Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, uban sa mga kaugpungan sa mga kaprian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini na usab ang inyong amigo ug higala, Father MJ Samonte. Maghatod og mamalandong niyo karong adlaw. Adlaw karon nga Martes, sulod sa ikakawag pito nga semana sa ordinaryong panahon. Oktubre 8, 2024. Ang ebanghelyo na atong pamalandungan karon atong pagakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, niabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babayi nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babayi nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton. Busa, miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari, aron pagtabang ka nako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol og nahingawa ka ba sa daghang mga butang nga unta usaraman ang gikinihanglan? Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa makausa pa, maayong adlaw kanatong tanan sa labi na sa atong mga viewers gikan sa mga nagkadaiyang mga munisipalidad, probinsya ug syudad. Sa mga miaging semana, tumiadto mi sa Tabina, namin tambong mi sa piyesta ni sa San Francisco de Assis dadto sa Tabina. Amo ang nasayran nga makaabot day diha ang signal or frequency sa DXDD. So sa tanang mga taga Sambuanga del Sur, lalabay na diya sa Dumalinaw, Dimataling, ug diya sa Tabina, sa parokya ni Father Lambert, mayong pagpaminaw kanyong tanan diha. Ako ang pangtimbaya sa ato ang mga amigo higala nga naminaw karon nga naa diya sa Tabina. Ako ang pagtimbaya usab sa kapistahan nga nahitabo kahapon dito sa parokya ni Father Danny Rodenas sa Our Lady of Holy Rosary sa Macalibre Alto. Happy Pesta! Nindot kayo ang among kasinatian diadto kay bisan pa man naa siya sa suok o sa bukid nga dapit nang makita nimo ang kaaligre o kaabudansya sa maong lugar nga daghan kayo ang mga bisita, daghan usab ang mga handa nga giandam in tawo ni Father Danny. Thank you kayo Father Danny Rodenas sa imuhang pag-abi-abi o pagdawat kanamo nga nabusog jud kay mes imong giandam nga pagkaon labi na sa pamahaw. O sa tanang mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Archdiocese of Osamis nga kami mintambong sa konselebrada nagpanguluhan sa tuang Vicar General na si Monsignor Naron o sa dili pa natapos ang Santos nga Misa kagahapon, mihatag po doon ng pahinumdom og mensahe ang ato ang mahal nga obispo na si Archbishop Martin Sarmiento Humuad. Salamat po Archbishop sa imong pagkaamahan nga bisan pa man og kanang gikan pa ka sa biyahe, mihatag jud kag oras ug panahon sa pagtambong sa kapistahan na sa usa sa mga parokya sa ato ang Archdiocese. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga pagpangandam sa pangilin sa payag nga nagpadayon kita hantod karon sa ato ang Novena Misa na kamo nga wala pa nakasinati sa ato ang Novena Misa, magsugod kini sa alas 5:15 sa hapon na hapit na ta nga padulong na ta sa maong main day of celebration sa pangilin sa payag na karong umaabot nga Sabado na napud tay mga bisita gikan sa Sugbo
na muhatag ka nato o muhatag og kanang kaaligre o mo entertain ka nato na karong umaabot nga Sabado, human sa celebrated mass na mintas nangaunta, sila usab nga mo entertain ka nato. So gimbitara nako tanan ang mga kasilinganan natong mga probinsya, mga munisipalidad ug sa tanang mga nakadungog niini, anhi na kamo. Tambong kamo sa ato ang nindot kayo nga giandam nga pasundayag at kini pag tagaan kini og kanang kinabuhi sa atong mga artista nagikan sa Cebu. Mga igsoon ko ni Kristo, ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga higala karon nga naminaw gikan sa Mars MC, nagpanguluhan sa ato ang hospital director Dr. Martin Santiago, awag si Ate Melky, ato ang mga doctor, nurses, ato ang mga medical staff, sa ato ang mga nursing attendant, sa ato ang mga crew, sa ato ang mga security guard, sa ato ang mga tiglimpyo, sa ato ang mga naadya sa kusina, tanang mga nagtrabaho sa Mars MC og labi na sa ato ang mga pasyente nga na-admit diya karon. Kanunay muna kong gi-appeal sa akong mga personal na pag-ampo ug sa akong mga santos nga misa, bisan pa man sa ato ang mga kalisod nga sinati sa kinabuhi, kanunay kitang malig-on sa pag dawat sa ato ang pagtuo sa Dios na kita wala niya gipasagdaan kay kita gipangga ug giamuma man sa Dios sa mga panahon na kita nagkalisod ug usahay mabugnaw ang ato ang mga pagtuo. So mga igsoon ko ni Kristo, kumuanhi kita sa atong ebanghelyo karon, nindot kayo nga pahinumdom kanatong tanan nga ang panaghigilaay o ang nindot kayo nga relasyon ni Jesus ngadto sa mag-igsoon na si Maria ug Marta. Kana bitawng makaingon bitaw ta nga dili basta-basta ang relasyon ni Jesus sa mag-igsoon na si Maria ug Marta. We know that Mary and Martha naa sila igsoon nga si Lazaro. Pero let me magnify my focus or let me magnify my reflection sa ato ang paghatag og kanang bitong pagpalalom sa maong relasyon ni Jesus sa mag-igsoon. Nga kanang bitawng ang relasyon ni Jesus ngadto sa duha dili bitaw ingon na murag kanang friends lang na kanang giingon nato nga sa kanang social media friends lang sama sa Facebook. Kita daghan magita og kanang mga account no sa social media, bangi nato naapay mga aside sa Facebook, naapay Instagram, naapay Twitter or any form of social media account, then makaingon ta nga ano bitong thousands o millions of friends and followers sa social media platform nila. Pero and the question is, that kind of friendship kana ba makonsider ba nato na sama sa friendship na gi-build up ni Jesus ngadto sa mag-igsuon na si Maria ug Marta? Na katubitong namatay, if you still remember, na katong namatay ilang igsuon na si Lazaro, si Jesus mibati pud og kasakit. Wala ba ito nihilak si Jesus kay tungod namatay si Lazaro kay kabalo man siya nga ang si Lazaro pagabanhawon sa Dios. Nihilak siya kay tungod nabati niya ang kasakit na nabati sa duha ka maigsuon na si Maria ug Marta. So inana na bitong gawa sa simpatiya, ming emphasize gyud si Jesus sa pagbati ngadto kanila. So nindot siguro na ako ang palaluman mga igsuon na what kind of relationship sa ato ang mga amigo higala na kita. Sama ba ni Jesus nga kana bitong ang ato ang pagpadayon kaniya, dili lang nato siya gipadayon tungod kay out of respect lang, out of hospitality, out of kanang tungod kay naulaw ta niya, kundi ang atong pagpadayon kaniya sama kita sa mga disipulo nga gidawat nato si Jesus atong kinabuhi by listening like Mary and by serving like Martha. Kabulo mo, ato hinumduman ha, wala ba nag-away si, dili ba nato i-consider na murag si Martha aning mahina, murag siya mo ay kontrabida. Dayon, iha din yung gibuyag si Maria nga wala gid tabang sa iyahang gimbuhaton dadto sa kusina. Then ihang
Di ba inana man na ang mga tinuod nga amigo higala? Kana bitong you can vocally express your thoughts and your feelings sa imong tinuod nga amigo higala. So kung ato usahay manggod kana bitong usa ka statement, usa ka kana bitong magbasa ka og kanang usa ka sulat, depende biya na sa paghatag nimo og kinabuhi. Mao na nga depende sa unsaon nimo paghatag og kinabuhi, na giunsa po ni siya pagdawat sa nakadungog, murag makaingon ang kanuon na ula, murag nanukmat si Marta kag Jesus. No. Let me understand this narrative, this gospel narrative today in a different perspective. Na ang pagsulti ni Marta ngadto kang Jesus, ningon bitaw na Ginoo, nagkapuliki ko sa daghan na akong buluhaton. Dili ba nimo buyagon ang igsuon para mutabang kanako? It is somehow na murag bitaw gipakita kanato isip suod nga higala, murag gusto pod nga isulti ni Marta ngadto ni Jesus na dili ba di pwede sultian na si Maria nga tabangan ko diri sa kusina. Nana bitaw mga igsoon na free kay siya makapadayag sa iyang gibati sa walay pagduwa-duha tungod kay kabalo siya nga dili siya pagahukman ni Jesus. Murag ang reply po ni Jesus, ay nako nimo Marta, ikaw gyud nagkupuliki ka diya og luto og pagpangandam. Ayaw na kung kayo kabisi diya. Good. Dili ra gud ta magchika-chika rata. Baka naes lang ka kay mas naapay dakong panahon si Maria kanako. Now naginana ra bitaw nga pag-istorya bitaw mga igsoon. So nindot ba sino mga igsoon ko ni Kristo nga nindot pod nga ato ang pangutan-on ang ato ang pamilya. Sa ato ang pagpadayon ni Jesus diha sa ato ang pamilya, sama ba sa pagpadayon ni Maria ug Marta sa ilahang pamilya usab na they can freely express sa ilahang gibati, then they can act who and what they are kung giunsa nila pagdawat si Jesus sa ilang kinabuhi. Ang klase magud na higala si Maria, gidawat niya si Jesus by listening Jesus. Para pud kang Marta, gidawat niya si Jesus by serving Jesus. Wala may sayop sa duha. Pareho man sila maayo, pareho man sila nindot. Pero para nako mas labaw ang pagpaminaw na kung tinuod na to na gidawat si Jesus sa tuang kinabuhi, andam kita nga maminaw kaniya. Nganuman, kay usahay manggod, yes, we are doing an act of kindness and goodness to others. But the question is, kini ato ang mga act of service to others, kini ba hinukad, kini ba gikan sa ato ang pagpaminaw ug mando sa Ginoo? Usahay manggod, nagserbisyo ta ngadto sa uban, nagserbisyo ta sa ngalan sa Ginoo, pero ang pangutana, kini ato ang pagpangalagad, kini ba ang bunga sa ato ang pag-ampo o pagpaminaw sa instruction sa Ginoo? Or baka kita ra ang nagbuot-buot sa pagbuhat niini na wala na ta naminaw kung unsay kabubuton nga sa Dios nga gusto niyang ipabuhat kanato. Kana bitaw mga igsoon nga yes, we receive Jesus in our life by listening Him and by serving Him. Na hinaot pa unta na sa pagdawat nato ni Jesus ato ang kinabuhi, sa dili pa kita muhimo og serbisyo ngadto sa uban, nasama ni Marta, naminaw una kita kung unsay instruction sa Ginoo, kung unsay ang gustong ipabuhat kanato. Kay usahay manggod, nagbuhat lang kita og mga buhat aning kalibutana, pero nagbuot-buot lang ta kung unsa atong gustong buhaton. Lahi pud tong naminaw tadaan sa Ginoo, bag-o ta ming buhat sa ato ang mga gimbuhaton. Kana bitaw na kani ato ang mga pagpangalagad karon, kani atong pagserbisyo diya sa simbahan, kani ato ang mga act of service to others, mao ni siya ang resulta sa ato ang pag-ampo
mao na siya ang resulta sa ato ang pagpaminaw sa Dios. So always consider, my dear brothers and sisters, walay labaw. Wala gisukmata ni Jesus si Marta nga siya busy lang sa pagpangalagad. Kunili gusto lang na ipahinumdum ni Jesus kanato na sa ato ang pagpangalagad kita naminaw una kaniya o sa ato ang pagpaminaw kaniya mao ni siya ang ato ang guiding point, mao ni siya ato ang compass o mao ni siya ang ato ang mahimong objective towards sa ato ang pagpangalagad, sa ato ang acts of service towards God and towards others. So nindot kayo nga pahinumdum kanato mga igsoon ko ni Kristo, no? Na hinaot paunta sa ato adlaw-adlaw na panggibuhaton karon nga natay mga nindot og tumong tingwa sa tuang kinabuhi, na natay mga nindot nga plano sa pagpangalagad sa Dios ug sa iyang katawhan, hinaot paunta na dili nato kalimtan nga maminaw una kita sa Dios kung unsa iyang gustong isulti kanato. Kay usahay manggod, gusto lang nato sundon ang ato ang gustong buhaton. Gusto lang nato buhaton kung unsa lang ang pabor para kanato. Pero usahay, dili na ta kabalo maminaw kung ang ubang tao na muhatag og instruction kanato. Ano ako man nasulti? Usahay manggod, dali kayo pagbuhat og usa ka trabaho kung ikaw ra ang matuman kung unsa ra ang gustong trabahoon. Pero kung laing tao na bitaw muhatag og instruction, lisod na kayo ang pagpaminaw sa instruction og trabahoon nimo kung unsay gi-instruct diha nimo. Mao na man ay hassle diha, mao na man ay kapoy diha nga usahay ganahan lang ta mo trabaho kung unsa atong gustong trabahoon, pero di na taganahan mo trabaho kung kini gi-instruct na sa atoa. Pero unsaon taman nga inani man ang kinabuhi isip mga sumusunod ni Kristo, nga dili lang ta mubuhat og mga maayo according to our own terms and condition. We do good kay kini mao ni ang misyon na gustong ipabuhat sa Dios kanato. Nindot manggod mga igsoon ko ni Kristo na kana bitawng mubuhat kitag mga trabaho sa pag-fulfill nato sa ato ang misyon aning kalibutana. We find the meaning and purpose of our action because kini gisugo sa Dios kanato ug mao kini ang iyang gustong ipatuman sa tuang pagpangalagad aning kalibutana. Og sa katapusan mga igsoon ko ni Kristo, hinaot paunta na ang ato ang pakipagrelasyon sa Dios dili lang sama sa mga amigo higala nato diya sa social media na wala pa magyud at kuno itang personal acquaintance. Kinabe kana imo mga thousands and hundreds of friends diya sa Facebook, tanan bagyud na imo hamagud na silang na meet up, na encounter. Ang uban diya na add lang nato siguro tungod kay kita nailhan nila, pero wala gyud tay personal encounter na dili sama bitaw aning duha ka maghigala maigsoon na ang ilahang pakipaghigala ni Jesus na agud sila personal experience with Jesus. What is my point, my dear brothers and sisters? Na hinaot paunta na ang ato ang panighigalaay aning kalibutana dili lang taman diya sa cyber or kanang gitawag nato o kanang mga social media platform, kundi natay personal touch, personal encounter to each other. Kay kung inana magud ang ato ang panaghigilaay nga kung unsay problema sa ato ang higala, mubati kita. Kung unsay mga kasakitan sa problema sa or kasinatian sa atong higala, mo magsubok usab kita. Kung unsa po'y mga kalipay na kasinatian sa atong higala, malipay usab kita. Dili bitaw ingon nga murag kung unsay mga nahitabo sa imong higala, you are just a mere spectator sa iyang mga picture. Igo lang ka naglantaw kung naunsa siya, igo lang ka maglantaw kung asa na siya, pero wala kay personal concern and love, ug wala kay personal nga kanami taong encounter sa maong tao. Na I encourage you, my dear brothers and sisters, na hinaot paunta na kabalo kita musala sa ato ang mga higala, sa ato ang kaning kalibutan na karon. Dili unta nato ingon na bitaw nga lantaw nato nga padaghanay lang ta og mga friends diha sa social media, pero diha sa tinuod nga kinabuhi wala ditay tinuod nga higala
nga andam nga muunong, andam nga mubati ug andam nga musapupo ug musalo kanato sa mga panahon na kita madagma ug sa mga panahon na kita masukamod aning kalibutana. Hinaot pa unta sama sa relasyon ni Marta ug ni Maria ngadto kang Hesus sa mga panahon nga sila namatyan, mibati, miunong ug misinati usab sa kasakitan si Hesus. Kay si Hesus usaman kahigala nga dili lang sama diya sa social media kundi usa ka higala nga ilahang nakauban, nahikap og ilahang nasinati og makaistorya sa personal gayon. Busa mga igsoon ko na ni Kristo, hinaot pa unta na makat-on kita sa tong ebanghelyo karon nga sa ato ang panaghigalaay aning kalibutana mo sinati kita og quality nga amigo higala. Unsaon man na ay mong thousands and hundreds of friends pero taman ra sa pangalan, taman ra sa istorya, pero sa panahon nga ikaw nga magkaapiki na, magkalisod na, wa jud kay mga amigong higala nga makita, mahikap o makaistorya ug mubati kanimo kung ikaw nasa mga dili maayong sitwasyon. So, mga igsoon ko na ni Kristo, ako ang pagtimbaya usab, lalo na sa ating mga kaibigan dyan from Cainta and San Mateo Rizal. Bakit ko po sila palaging ginigrate? Kasi even though I'm here already at Archdiocese of Osamis, they constantly kinukumusta nila ako. Palagi nila akong tinatanong, kumusta na yung health ko, kumusta na ako dito. So, through simple pangungumusta, through constant na pagbibigay ng kanilang love at concern, I consider them as one of my genuine, authentic, and sincere na mga friends. Kasi minsan, kahit ang isang kaibigan na makonsider mo na authentic and genuine, kahit wala mang mga extraordinary event na nangyayari sa buhay mo, wala mang mga special occasion na nangyayari dyan sa araw mo, pero nandyan po yung constant, palagi na pangungumusta at pagbibigay ng concern. So kaya po, Ate Lai, at Ma'am Sara, Ate Bless, Ma'am Pat Rojas and family, Kuya Rani, Father Leo, Kuya Raymond, Father Verge, Sabado and Kahandig family, sa aking mga kuraparoko po na naging kaibigan dyan sa Manila. Alam ko po na kahit hindi ko po kayo palaging nakukumusta, nakakausap, pero pretty sure kapag tayo po ay nakikita sa personal, ramdam na ramdam ko po ang totoong pagkikipagkaibigan niyo po sa akin. So, busa mga igsoon ko na ni Kristo, din na kukutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Diyos, ang agayod nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy, nagkitanom, daplin sa sapa, kansang ang dahon, dili gayod malaya, og timpo sa tingbunga, buhatag siyag maayong bunga. Hinaot pa unta, kining tanan na atong nadungog o gipamalandungan, makatabang nato sa pagkinabuhi nga balaan, na maoy magdala ka nato sa atong tinguha og padulngan, ang gingharian sa langit, na gipangandoy sa matag bininyagan. Igsuon, og maanausab, uban sa pangama sa tong mahal na Birhen, na inahana si Santa Maria, na atong gitawag nga bisamisnon, ang Birhen sa kuta. Ang Diyos, magapanalangin unta kanimo, sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon kita ni Kristo, sa dili pa nako tapuson ang ato ang pagpamanandong karon, iampo ninyo kaming mga kaparian nga bubuhat kami sa muang annual meeting karon og ugma. O sa kausap pa, ari kamo sa ato ang kapistahan o pagpangandam sa pangilin sa payag sa Birhen sa kuta. Once again, mayong adlaw and God bless.